Ginadayo karon sa mga turista ang Kawa Hot Bath nga usa ka klase nga pamparelax sa usa ka resort sa Island Garden City of Samal. Mipatok dayon kini sa katawhan ilabi pa nga kini first in Mindanao. Kini ang gisuroy ni John D. Esteban. Ilado ang Island Garden City of Samal sa mga nindot nga white sand beaches, diving og snorkeling sites. Apan duna sab atraksyon sa isla nga patok sa publiko, ang Kawa Hot Bath sa usa ka resort sa Barangay Kamudmod. Ang pamilyang Larua nga gikan pa og Manila na desisyonang magbanding dinhi aron masulayan ang first Kawa Hot Bath in Mindanao. Nakita na mo sa kanang mga pagtidila sa kuan na inalo ko ni nani ko so yan nato kay parang nakita pa nato na tinuod ay. Unsa man imong feeling diya sir? Mura ka gikuan? Mura gihilot gilatan. Masarap. Parang ano sa feeling mo na nakarelax ka talaga. Relaxing kung imo kining masulayan tungod ang stress mawagtang. For 30 minutes mamahimong ihumol ang kaugalingon sa kawa nga dunay tubig nga tama-tama lang ang kainit with petals ug dahon sa mangga sa kantidad nga 299 pesos. Ginabutang na mo na ma'am is cream bath, atong bubble, oil, tapos mga flowers, tapos dahon sa mangga ma'am. Dili jud na mawala sa mga signature jud na namo ma'am. Sa pagsulod sa resort, musugat sab dayon nimo ang mga punuan sa mangga. Usa sa mga main product nga gina-serve dinhi sa ilang inland resort is their mango juice. And to tell you, wala ni gibutangan og asukal pero hastang tamisa. Duna sab sila'y mango float ug manggang hilaw with bagoong. Ang ilang room accommodation sama sa mango huts ug bungalows, dunay tagsa-tagsang outdoor bathtubs ug jacuzzis. Daghang spot sab ang Instagrammable. Relaxing kaayo ang place dinhi mga kapuso no. Gani sa ako ang gilingkuran karon, this is their view deck. Ug sa ako ang atubangan, doon na sila'y swimming pool and overlooking ang Davao City. And sa palibot daghan mga punuan sa kahoy that will surely give you fresh air. So sa mga gusto maka-escape from the hustle and bustle of the city, this is the perfect place. Entrance fee naman na 299, na siya plated meal. So ang choices ma'am is pork, chicken ug fish. Pero pwede na makagamit sa pool. Ang sa Japanese cave is lahi ang bayad ma'am 75 pesos per head. So, sa mga stress sa work o eskwela, sulayi ang Kawa Hot Bath dinhi sa isla sa Samal. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.